Mayong hapon sa atong mga kaubanan nga naa sa tagsa-tagsa sa inyong panimalay. Karon nga hapon nagabalik ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa atong panahon sa pagampo. Nitong miaging Thursday, wala kita naka-live stream sa atong prayer tungkol sa mga pipila ka mga butang na kinahanglan nato i-adjust. But today we are so thankful to the Lord that we will be back on air, especially in panahon sa pag-ampo o pagtuon sa iyang mga pulong. Nagpasalamat kita nga kanunay kita giyahan o gitagagkaalam sa atong buhi nga Dios sa tanan nga mga desisyon nga atong binahimo o pagkahimuon. So we thank God nga pipila na ka mga Domingo nagapadayon ang atong ginatawag nga paghiusa. Apan karon nga Domingo murag dunay mga changes, no? Tungod nining pag-apply nining FM Pass. So nagtuo ko nga dili sayon sa pipila ka nato nga mag-anhi sa church kung stricto gyud nga kinahanglan gamiton ang FM tungod kay nagagamit man kita o even number or odd numbers. Pero kung makaabot ka mo din sa church o tingali mahimo ninyo nga pag-ani din panahon sa atong pagsimba, you are still welcome. Pero depende na sa inyong pagpaningkamot, no? Tungod kay ang atong FM Pass hangtod man ang Sabado unya ang Domingo mura o ginadili man ang lakaw o pag-atog laing lugar. Apan kung ang reason is you come to church because you wanted to worship God, then I believe it is sa inyo na nga paningkamot, no? Kung makaangit ka mo mga checkpoint. So, pero nagapadayon ang atong live stream, no? Bisa di mo kaabot or makaabot ka mo, magapadayon gihapon ang pagtuon sa mga pulong sa Ginoo pinaagi sa live streaming. So we are grateful unto the Lord. Kung di gyud mo makaabot din sa church, tingali sa inyong panimalay, inyo gyud bantayan nga at 10 o'clock nagasugod ang atong live streaming. So we thank God for that. So mao ka na ang atong special nga announcement nining panahon sa atong pagampo. I hope you will continue to pray sa mga buluhaton sa iglesia. Ang atong yung prayer nga makaabot kita ni ana nga panahon nga kumplito na ang kagawasan nato sa pagpadayag sa atong pagtuo o sa pag-exercise sa atong belief tungod kay mao kana ang resulta sa diya nga kita nakaila kang Ginoong Hesus nga atong personal nga Ginoong manluluwas ang atong kalipay mao man ang pagtigom pagpamalandong sa pulong sa Dios. So whatever unsa man ang mga kahimtang nato karon ato dawaton lubanan sa pagpasalamat. So karong hapon magapadayon kita sa pagtuon unya ang magadala sa pulong sa Ginoo karong hapon pinaagi sa pag-share nini nga mensahe walay lain kundi si Pastor Adrian. Samtang mag-aandag ko sa inyong kaugalingon, no? Magkuha ka mo sa inyong mga Bibles, tigbo mo ninyo inyong mga anak, kung naaman mo sa inyong panimalay. And then let's learn to be united together in studying God's Word and also having a fellowship with the family. So we are praying that God will do something in these last days sa ating tagsa-tagsa kinabuhi. Sa kalailangan, akong ihatag kang Pastor Bong ang tanan nga panahon nining pagtuon sa pulong sa Ginoo nining atong oras sa panahon. Nalaybon ang Ginoo.
Okay, maayong hapon sa tanan. Bila sa ito ang mga kabanan na nagstagsa na panimalay na nag-subaybay sa ito ang programa niya sa church every Sunday or kada weekis sa hapon sa ito ang prayer meeting. I hope nga nakakamukaroon nga nagapamati or nagtanaw sa itong live streaming na kita magatuon sa pulong sa Ginoo. Nagtuod ko nga ang pulong sa Ginoo karong mga panahon na maugay ato ang strength sa pag-atubang sa ato ang panahon sa kalisdanan. Kung walay pulong sa Ginoo, ang mga Kristohan magluyag yun. Muna nagyo tayo time sa pulong sa Ginoo aron nang ma-encourage ta, ma-remind ta, kung madasig ta diya sa pagpadayon sa unahan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kaya karong hapon, sa lipatan mo ito sa pagtuon sa pulong sa Diyos, mag-pray una ta. Dalaygon o may ugmaw ng mga Diyos, nagpasalamat kami karong takna sa kahaponon. Salamat Lord sa lain o sa makahigayunan yung dihatag kanamo nga kami Ginoo makapamalandong, makatuon sa imong mga pulong. Nagtuo kami Lord na diha sa imong mga pulong. Makabaton kami kanunay kadasig. Diya sa mga pulong Lord, naghahatag kanunay ka na mo usab og paglaon, taniwala ni ini nga mo ang nagian karon. Lord, tabagi kami nga sa kanunay matinumanon kami diya sa imong mga pulong. Pinagtuo kami, kung kami magatuman diya sa imong mga pulong, ang mga panalangin Lord nga mo ang gikinahanglan matag adlaw imong kinabuhi ani kanamo. Kung nagtuo kami Lord nga sa among pagkamatinumanon diya kanimo, ikaw Ginoo magapadayag sa mga butang nga dili na mahimo. Ang amo lamang Lord mao lang pagsalig na kanimo nga nagtuo kami nga diya kanimo walay imposible nga mga butang. Karong hapon Lord ang gibalik ang tando paghimaya diya kanimo diya lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, kung ating mga witness atong gitun-an ang Philippians chapter 12 to 16. Para atong gihimong series kadto tungod kay ato na human atong aging witness pagkaroon atong humanon. I hope nga karong hapon andam na kamo sa pagpamati o sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong text mo tingnan nga Philippians chapter 3 verse 12 to 16. Akong basahon kung na kamo mga Biblia. Wala ako magpasabot nga nadampot ko na kini o nahimpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkampot niini kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Hinuon mga igsuon, wala gayon ako maguna-una nga nakampot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot ako sa dag-anan. Busa nagdagan ako diretso gayud sa dag-anan. Aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios nga agi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan nga hingkod na sa pagtuo angay nga magbaton sa samang hunahuna. Apan kung kamo adunay laing pangunahuna, ang Dios na mauwi magpadayag niini kaninyo. Apan bisan unsa may mahitabo, magpadayon gayud kita sa unahan subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Mao kini ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga-Filipos. Iyang gi panag-ingnan ang usa ka kinabuhi sa Kristohanon sama sa usa ka magdudula. No? Kung gusto ta magdudula, nagyud na mga guidelines nga dapat sundon. Dili pwede nga magihimo ka sa imong mga pangunahuna nga apil kag lumba nga wala ka moagi og mga guide gikan sa imong coach or imong leader. Kaya mo tuman gyud kaniini tungod kay diya sa lumba nagkinahanglan ka og giya aron makasugakod ka sa lumba diin ka apil. Na ibang mga tao apil lang tunga ni surrender na. Apan kung ikaw usa ka magdudula, kinahanglan musubay ka gayud sa mga guidelines nga gihatag kanimo sa imuhang leader or imong coach. Muna ang pulong sa Dios karong hapon
No, ang Biblia nagikumpara nga kinabuhi sa Kristohanon sama sa usa ka lumba sa dagan. No, muna nato daghang klase sa lumba sa dagan no ato i-review makadjud. Apan ang kinabuhing Kristohanon mao ang pinakamaayong lumba kumpara sa nakalaing lumba sa dagan, no? Dili kini 100 yard meters or 200, 300 to 500 apan mao kini ang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi uban kang Kristo. Magpasabot walay undang. Kumudagan ka, apil ka sa lumba sa dagan na ay tinutuban. Apan ang pagpangalagad sa Ginoo samtang buhi pa ka walay undang. Tungod kay mao ka na ang gusto sa Dios nga ato himuon ingon nga mga Kristohanon. Adlaw-adlaw mo kini ang challenge sa usa ka Kristohanon nga lumba. Ug pasabot kinahanglan gyud patas anay ug pailog. Dili pailog sa imong tawhanon nga kinabuhi kun dili pailog nga gikan sa Ginoo. Muna kung iya ka na ni Kristo, batuni kanunay ang pailog ni Kristo. Kay kana nga pailog mula hutay na hangtod sa walay katapusan. Apan kun ang pailog nga imong ginagamit tawhanon, mawala na ka na o muunda na ka sa imuhang pagdagan. Apan kun ang pailog tungod kay Kristohanon ka, bisan yung mga pagsulay, dagan, kutob sa imong mahimo tungod kay ang Dios naghatag kanimo og ganti ngadto sa unahan. Mao na ang dagan sa usa ka Kristohanon samtang kita buhi pa. Ang pinakanindot diri nga gi-challenge kita nga sa atong pagdagan kinahanglan og focus. No? Focus gid sa unahan. Kinahanglan effort. Nandiyo kay effort inina himong gamiton gyud ang imuhang kinabuhi. Tanan nga kusog imong gi batunan sa imong kinabuhi kinahanglan gamiton nimo sa pagdagan ug paglahutay diha sa pag-overcome sa mga obstacle o babag diha sa Kristohanon pagkinabuhi. Karon nga panahon na daghan jud og sa unang-naon nimo ang kining pandemic nga to ang naagian karon mao gyud usahay makapanguna tag muundang nato sa pagpangalagan. Usahay mo na tong rason nga di na ta makabasa sa Biblia, di na ta makapaminos pulong sa Ginoo tungod kay namagoy sirkumstansya gud. Usahay nagkinabuhi na ta sa sirkumstansya apan ikalimtan nato nga unta taniwala ni ining panahona naa kita magkinabuhi diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Samtang usay magmaluya ta ug mutan-aw kas problema karon maapektahan ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Apan nagtuo ko kung tinuod ka nga Kristohanon, dili ka magpaapekto sa mga problema karon nga atong nagian tungod kay kana lumalabay lamang tungod kay ang Dios nga atong ginagaran maoy nagkontrola sa tanan. Wa ta kabluganos apan nagtuo ta kana muagi ra og kita mahimong magpadaogon taliwala niini ato ang giagian karon nga mga problema. No? Muna ang dagan sa Kristohanon di lang kay 100 meter dash kundi long distance, no? Kung long distance gani wala pay kahumanan, no? Wala pay kilometro diri basta long distance nagkinahanglan og lig-on nga pagtan-aw sa unahan. Ug pasabot kinahanglan ka og lig-on nga focus ngadto sa unahan. Kay diha sa imong pagdagan sa layo nga distansya, daghan kay mga balakid, daghang mga babag, daghang mga obstacle. Apan nagtuo ta kung sintuhon nato atong mga mata ngadto sa unahan, ug isentro nato atong pagtuo diha kang Kristo, makalahutay kita samtang kita nagapangalagad diha sa Dios. Mao na nga to ang tema karon mga igsuon, racing toward the goal. Pagdagan paingon sa dag-anan. Wala nato kalimtan na. Kinahanglan ta karon sa atong pagpangalagad ang atong tumog-tinguha ang purpose nato nga makaabot kita ngadto sa ato ang dag-anan. Wa pa ta kabalo kanon sa atong abot. Pero Apostol Pablo nagtuo ko nga niabot na siya tungod kay wala naman sa gikuha na sa Ginoo. Pasabot ang kamatayon lamang ang ato ang finishing line ini atong pagpangalagad sa Ginoo. O kung mubalik man ang Ginoo. Pasabot
Sa atong pagdagan ang tumong maungam gusto ta makadawat og ganti. Sa atong pagpangalagad gusto kita makadawat og ganti. Kani kung magdudula ka, dili jud ka gusto nga mapildi. Gusto jud ka nga mudaog sa imong lumba. Kung pasabot maningkamot jud ka kutob sa imong mahimo. Mausab na sa pagpangalagad sa Ginoo. Maningkamot ta dili sa atong pagbalingon nga kakayahan, kung dili naningkamot ta sa atong pagpangalagad matag adlaw kauban ang Ginoo. Kauban sa kusog sa Ginoo ihatag kanato kay di jud ta makalahutay kung walay tabang gikan sa Ginoo kanato matag adlaw sa ato ang paglawig o pagdagan ingon nga mga Kristohanon. Every day mao gyud challenge sa ato ang pagkinabuhi. Every day daghang mga obstacle. Mao na makaingon ta every day is a victory para sa ato mga Kristohanon tungod kay ang Ginoo naghatag diini kanato kanaugan dili sa ato ang kaugalingon nga kakayahan. Ikinahanglan gayud nga ang matag usa ka magtutuo nga magpadayon gayud sa pagdagan padulong sa dag-anan nga maoy kabubut-on sa Dios nga atong himon. Kabubut-on gyud sa Ginoo nga kita magapadayon diha sa pagpangalagad nga tinataliwala sa mga pagsulay nga atong nagian karon. Adunay mga butang sa nga pulong sa Dios nga naghatag kanato og giya unsaon nato pagkinabuhi niining panahon karon sa tuang mga kalisdanan. Panahon sa atong pagdagan naghamak sa apan ang pulong sa Dios naghatag kanato giya unsaon nato sa pagpadayon nga makabot nato ang ato ang gipaabot nga daghanan sa unahan. Sa lumba dinhi sa tuang sa tawhanon nga lumba naay coach no tao leader. Pero sa Kristohanon ang atong coach mao ang Ginoo. No, dili kita pwede mahimong coach sa atong kapalingon sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Tungod kay ikaw ug ako iya naman ni Kristo ug pasabot siya na ang ato ang ginasunod kada adlaw dili ang ato ang kapalingon. Kay tungod siya ang ato ang leader, siya ato ang king, siya atong supreme, siya ang atong hari sa ato ang kinabuhi. Mao na siya ato ang coach every day ug pasabot siya gyud ang dapat matuman sa ato ang kinabuhi. Mao to atong gigian nga ato ang first point ato ni Agi. Ingon nga dinhi himua ang katuyuan sa Dios diha sa imong kinabuhi. Sabot kung unsa may katuyuan sa Dios sa ato ang kinabuhi mao sa ato ang himuon masumbalan nga katuyuan sa atong kinabuhi. Dili ta himog laing nato nga purpose katuyuan sa ato ang pagkinabuhi ni Kristohanon kundi kung unsay katuyuan sa Dios kanang giluwas ka mausab na ang imong katuyuan sa kinabuhi samtang ikaw nagapangalagan. Mo na ingon ni Apostol Pablo sa chapter 3 verse 12, wala ako nagpasabot nga nakabot ko na kini o nahimpit na ako. Ug pasabot sa Apostol iyang na-realize nga usa ka Kristohanon kinahanglan gyud magmatinud-anon, no? Honest sa iyang pagkinabuhi matag adlaw. Kaya kung honest ka sa pagkinabuhi nga niyo, dili imo kaya sa imong pagkinabuhi, nagkinahanglan kag tabang sa Ginoo matag adlaw sa imong pagpangalagad. Ug pasabot tamag ingon sa Pablo, honest siya tungod kay wala siya nagpasabot nga nakabot na niya kini o hingpit na siya. Ug pasabot ang hingpit lamang o ang perfect lamang mao si Kristo nga iyang gisunod, nga mao iyang Ginoo manluluwas kinabuhi. Mo sa atong kinabuhi usab. We are not perfect. Apan ang Ginoo nga niya kanto perfect. Mao gay na kada adlaw ang Ginoo nagapamuhat sa atong kinabuhi aron kita mahimong hingpit diha siya atubangan. Nagtuo ko nga ang Ginoo kanunay nagapamuhat kanato aron kita mahimo nga example ngadto sa ubang mga tawo nga nagtan-aw kanato bisan naay mga problema apan nagapadayon kita sa pagpangalagad sa Ginoo kay mao kana ang tuyo sa Ginoo sa ato ang kinabuhi ingon nga Kristohanon. Mo na diri, be honest about where you are in your Christian walk. Kinahanglan nga magmatinud-anon kita diha sa atong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Kung pasabot di lang ingon nga magmatinud-anon ta kung naatay daghan ta kwarta, daghan ta og makuha, daghan ta og pundo, apan ingon tingali sa ingon Kristohanon. Kalipay man o kasakit, problema man o pagsulay, kinahanglan magmatinud-anon kita diha sa ato ang pagpangalagad. Walay mga butang nga makaingon ta nga dili mga butang. Kung nay problema, diyan ato mapakita
nga kita nagpabilin nga matinud-anon diha sa pagpangalagad kang Kristo. Mo na gusto ni Apostol Pablo nga iyang ipakita ngadto sa Pilipos nga maunta ang karakter nila sa ilang pagkinabuhi ng Kristohanon nga ana sila sa ilang pagkinabuhi matag adlaw sa ilahang ingon nga Kristohanon nga nangalagad sa Ginoo. Una ikaduha mga igsoon sa taona, kinahanglan nga magmatinud-anon kita diha sa atuang pagpangalagad. Kay mao gyud na ang katuyuan sa Ginoo ngano kita giluwas ug ngano kita nagapangalagad matag adlaw. Ang importante ng Apostol Pablo nga kita nagmatinumanon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Una katuyuan. Ikaduha, ipahaom ang imong katuyuan diha sa katuyuan sa Dios. Daghan tag purpose sa kinabuhi sa atong pagpangalagad, no? Kung sa tawhanon lang daghan tag mga katuyuan, no? Daghan tag goal, daghan tag himuon aron kita mahimong magmauswagon sa kinabuhi. Sa tawhanon lang nga hunahuna, apan ang gusto sa Ginoo sumalag ang Apostol Pablo na kung ipahaom, kung unsa may katuyuan nato, ipahaom ang imong katuyuan diha sa katuyuan sa Dios. But pasabot ang katuyuan yun sa Ginoo mo'y atong sundon, mo'y atong ikinabuhi ingon ng mga Kristohanon. Mao kini ang gisulti ni Apostol Pablo diha sa verse 12b. Ingon niya dinhi, nagpadayon ako pagpaningkamot sa pagkapot niini kay ako iya naman ni Kristo. Ang Dios mao naitag-iya sa kinabuhi nga pud. Iya gyud ang gi-accept sa kinabuhi, iyang na-realize nga sa iyang paghuman siya nailawat ang Kristo nga iyang personal ug manluluwas sa kinabuhi. Iyang ginahuna nga ang Dios adunay katuyuan sa kinabuhi ngano siya giluwas gikan sa kasaypanan, gikan sa hipit sa sala ug gidala sa kahayag. Ug ang Dios adunay katuyuan sa iyang kinabuhi. Ug kung ikaw kastuhan ako, kung sa Apostol Pablo ang Diyos naggamit kaniya sa nagkanlaing mga nasod, lugar na atong unang panahon diya sa iyang journey. First journey, second journey, third journey. Mo itong purpose nganong giluwas, nganong gihimo si Apostol Pablo nga misyonaryo tungod kay mao na ang katuyuan sa Dios nga ang mga tawo nga wala pay ginuos kinabuhi makabaton usab og kaluwasan pinaagi sa pagwali ng Apostol Pablo sa atong Kristohanong kinabuhi. Isipon nato nga kita dili na mo itag-iya sa ato ang kinabuhi. Kaya ato kung ipata Kristohanon, kung nauna tag-dagan tag ginahimo, dagan tag mga planong, bisag na atay maligsan ng mga tao, ato himuon basta gusto nato, no? Kanang selfish kay sa unang panahon nga ipata Kristohanon. Apan kung iya ka na ni Kristo, ang katuyuan sa Dios mao gyud dapat natong sundon ug himuon sa ato ang pagkinabuhi. Diba, ug usa ug imong hunaon, unsa may katuyuan sa Dios nganong giluwas kita. Muna atong giagian sumala sa chapter 2 verse 10 sa Ephesians, mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Di yun nato na kalimtan nga ang purpose sa Ginoo nga anong giluwas kita gikan sa kangitngit ug gila sa kahayag aron magahimo kita sa mga butang nga magahatag og paghimaya ngadto sa atong buhi nga Dios. Mao gyud na igsuon. Unsa pay giingon sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 atong masahan kadyot. Kung namoy Biblia tanawan ninyo kadyot. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20. Ingon sa pulo sa Dios, wala ba kamong masayod nga ang inyong lawas mao ang Espiritu sa templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kawaling kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Mao gyud ang purpose sa Ginoo. Dili gyud mabakat ang pulong sa Dios mga igsuon. Pasalamat ta kay kita nakabaton og kaluwasan gikan sa atong pagdawat sa gipadala sa langit nga Manggahon sa Ginoong Kristo. Nga karon nga pandemic mga ingon gyud ta nga praise God.
sa niabot ni nga pandemic nahimo na kong alagad sa Ginoo. Mo na understand nimo ang mga problema nga moagis imong kinabuhi kung Kristohanon ka. Apan kung di pa ka Kristohanon, di yun yung masabtan ang mga problema, mga sirkumstansya sama ni ini nga hitabo karong panahon. Apan kung Kristohanon ka, makasabot ka sa tanang panahon kung unsa man ang mga sirkumstansya nga mo sa atong kinabuhi. Muna, ang purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi nga giluwas kita, nga atong kinabuhi gamiton diha sa kahimayaan sa Dios. Dili sa ato ang kaugalingon nga kahimayaan, kundi kahimayaan sa Dios. Wala kada buhat nato mga butang atong hunaw-naon yung kanang ginabuhat nato makahatag og paghimaya sa atong buhi nga Dios. Mao na ang pagpangalagad sa Ginoo. Every day mo ginatong desire sa itong kinabuhi. Kaya mao ginay desire sa Ginoo, mao ginay katuyuan sa Ginoo, ngano kita gihimo niyang mga anak. Tungod ang katuyuan nga kita mubalik og pagpasilungog kadto sa iyang buhi. Muna ang Dios adunay katuyuan sa atong kinabuhi aron mahimo kana nga katuyuan kinahanglan kupta nato ang nagpupud kanato. Kung pasabot dili ta mabuhi sa Ginoo, no? Sa tanang panahon, apan mahimo lamang kini nga pamaagi kinahanglan natay panahon diha sa pagbasa sa pulong sa Dios, pagbitit sa pulong sa Dios ug mga pag-ampo. Usahay ba makabuhi ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo? E nga naman, one at a time sa pagbitit sa pulong sa Ginoo. Usay ang atong una-una nasagulan na. Usay more on nagulunat kas problema karong mga panahon na. Apan nalimtan na nato nga ang pulong sa Ginoo nga mo'y naghatag ug atong comfort panahon ni ining pandemic karon. Muna kinahanglan kuptan nato tong mga butang nga mao ang pulong sa Dios nga mo'y naghatag kanatong encouragement matag adlaw taliwala sa tuang mga problema karon nga nahian. Kanang pag-ampo mga igsoon. I hope nga every day sa tanang panahon makaduol gyud tayo sa Ginoo pinagis mga pag-ampo. Wala tayo daing kapaingunan, wala tayo dalangpanan, wala tayo kaduulan, wala tayo kasumbungan, mao lamang ang Ginoo. Apan ang pangutan nabatay tayo sa Ginoo. Mano say ang obstacle sa atong kinabuhi, obstacle sa atong kinabuhi, usahay wala tayo panahon sa pagpangalagad sa Ginoo pinagis sa pagbasa, pagmeditate sa pulong sa Ginoo, pag-prayer. Mano say kita naghimog-himog babag nga kita wa tay panahon diha sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Usay kita nang himo og rason nga di na ta makaampo. Sama usahay magbuhi na lang ta. Apan ang atong gibuhian nato mao tay pinakaayo nga butang. Apan ang challenge karong hapon, samtang kita nagapangalagad, buhi pa man ta. Wa patakwaas Ginoo. Wa pa mobalik ang Ginoo. Padayon ta diha sa kupot sa matarong maayo nga butang na ato ang gikinabuhi karon. No ang pagpangalagad sa Ginoo mao ni pinakaamaayong butang. Dili sa mga butang ni ining kalibutanan. Ikatulo, mga igsoon, padayon sa pag-focus sa tanang panahon. Ngani ang verse 13. Atong tan-awon basahon kadjud. Verse 13, hinuon mga igsoon, wala gayon ako magunuhuna nga kaput kuna ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang pagpaningkamot, ang pagpahikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Dili ta makaabot sa dag-anan kung wala tay pagpadayon sa pagtan-aw, pag-focus ngadto sa unahan sa tanang panahon. Kung pasab ka ingon sa tanang panahon, kay daghan mga hindrances sa ato ang kinabuhi karon nga usahay di na takapadayo sa dagan. No? Daghan kay mga babag sa atong pagkinabuhi nga Kristiyan nga di na takapadayo sa unahan. Usahay mas stagnan ta. Do kinaghan tag tunawna nga dili na unta kabubot-on sa Ginoo nga ato ang muna ingon na Apostol Pablo ay ikatulo nato nga ikaduha nga puntos migsuon, keep a forward focus at all times. Padayon sa pag-focus ngadto sa unahan sa tanang panahon. Ano may ingon sa tanang panahon kay usahay ang atong mata usahay malihis sa dili tama nga mga butang. Diba? Ani mga mata to usahay ba dili maayo.
Apan kung ang pulong sa Ginoo mao naghatag ka nato pangunahuna nga mo-focus ka tus unahan, kinahimuon nato kinitulti kita iya naman ni Kristo. Example dili ba kadagan og maayo kung sige ka og tan-aw sa likod? Kung tana mo ba na? Kung sige mo dagan ka o sa runner, sige ka lingi tan-aw sa likod, makatalo mo dagan? Ang linya nimo babata dili na mao imong giagian na nakas linya sa imong kalaban, antod mawala na kasi imong linya tungod kay sige lingi sa likod. Ug pasabot ang pagdagan dili gyud pwede maglingi-lingi. No? Dili ka maka-drive og maayo kung sige kag tan-aw sa rear mirror or side mirror. Sige daw, kung drive ka, na kay sakyanan, sige kag tan-aw sa rear mirror, makapokus mo kag tan-aw sa nano, mabangga ka. Kung side mirror ka piling di mo tan-aw pod, kasi madubulan ka, patakan lang kag agi, kay kanuman. Wala kay focus sa imong pag-drive, kay kanuman, lahi ang imong pananaw, lahi ang imong gitan-aw nga side mirror. Kinahanglan mo, tutok jud ka sa unahan kung mag-drive ka. Sometimes, tanaw ka side mirror panagsa o sa rear mirror. Kung pasabot, ang pag-drive, kinahanglan focus ka sa unahan tungod kay mao ka na ang gusto nimo nga mahitabo aron dili ka madisgrasya. Kung sige ka og tan-aw, no, sa rear view mirror, mo na sa example niya na usay madisgrasya ka. Kung kita nagadagan padulong sa unahan, nga mo'y katuyuan sa Dios sa ato ang kinabuhi, di kinahanglan ang pagpadayon sa pagpokus sa tanang panahon sa unahan, apan unsaon man ito paghimo niini. Diba, daghang yun, no? Tanaw niyo karon kay tawhanon pa ta may nagtaw ng buod, daghang kaayo mga circumstansya, daghang mga babaw sa pagpangalagad. Panigid na maong rason igsuon sa tuang pagpangalagad sa Ginoo. Yung unang nga butang, A. Kuhaa ang tanan nga nakababag una sa tanan diha sa imong kinabuhi. Usa man nakababag? Diba usahay sa itong pagpangalagad, badaghan taong rason. Di ko makaatong church tungod kay busy ko. Usay ang mga oras nga ato ang ginuhuna karong mga panahon na kay pandemic. Ang kada oras na anay schedule sa trabaho, mao ni ang schedule ning orasa, mao ni schedule ning orasa, wa na kay schedule, wa na kay panahon diha sa pag-meditate sa pulong sa Ginoo. Mao na usahay ba? Apan ang pulong sa Dios karong hapon nagtulog kanato nga kuhaon nato tong tanan nga nakababag sa atong pagdagan, sa atong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Tingali sa kinabuhi Apostol Pablo daghan siya og mga butang nga nagian kaniadtong unang panahon. Makaingon siya nga mausahay na kakupot kaniya nga dili siya maka-adto sa unahan. Apan, no? Mga tawag ni sa Apostol Pablo, mao kini ang pagkinabuhi Apostol Pablo, gigamit niya ang iyang tanang puso, gibuhos niya ang tanang panahon, diya lamang sa usa ka direction patos dag-anan. Tanaw ni mo ang kinabuhi niya Apostol Pablo, example niya ang kinabuhi. Diba? Kung tanaw nimo ang Acts sa iyang nahimo siyang missionary, daghan kay mga sirkumstansya, daghang mga problema sa iyang kinabuhi nga niabot, daghang mga paglutos, apan ang iyang direksyon nga maong pagpangalagad sa Ginoo gyud niya pagna. Ug iyang gibuhos ang tanan niyang kusog ug panahon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Sabi no? Muna gusto ng Apostol Pablo na makita sa taga-Pilipos ang pagpangalagad dili hindrance tong mga butang na dili na kabahin sa pagpangalagad sa Ginoo. Naay mga butang nga usahay atong ginuhuna nga bilihon para kanato muna usahay ang Ginoo ikaduha na lang. Ba't karong hapon gitudluan ta sa pulong sa Ginoo kinahanglan kuhaon nato kadtong nakababag aron kita makapadayon, aron tulin kita diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Tanaw mo example imong kinabuhi Apostol Pablo mga igsoon, grabe gyud. Kung muhiskot kag panahon, gihatag niyang panahon para sa Ginoo. Kung muhiskot kag mga butang nga kaniadto giisip niya bilinon, iyang talikdan, iyang gikuha, iyang gitanggal kadto tungod
kay siya iya naman ni Kristo. Mga na mag-igsuon sa itong kinabuhi. Everyday, daghang ginahimo, no? Daghang mga butang nga ginahunang himuon, daghang mga plano, karon nga COVID-19. Usa kay source nato, usa kay part-time, usa kay mga butang nga makakwarta ko. Pero kung anak kas Ginoo tingali magsuon, ang Ginoo nay bahala paggiya kanimo sa tama nga mga butang. Nga makabot nimo or makabot nimo ang imong pagkinahanglan sa matag adlaw. Ang Ginoo is mao ang tag-iya sa tanang butang. Di na ito ibuhos ang atong panahon sa pagpangita sa material na butang karong mga panahon na. Sometimes usahay, tungod sa itong ginunguna, nga unsay ugma, unsay akong pagkinahanglan ugma, unsay makalimot na kas tag-iyas tanang butang nga mao ang Ginoo. Una unsay babag sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Kina mga igsoon, kanong hapon, gi-challenge ta, gigiyahan kita sa pulong sa Ginoo, nga kadtong mga butang nga dili na angayan nga natong ginahimo sa itong pagkinabuhi ng Kristo, kinabumoto itong tanggalon. Dili na necessary, dili na kikinahanglan. Mga butang nga dili na yun di ayon ta angayan nga himuon nga sa itong tanaw mo ni babag sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Usay magmaluya ta tungod kay tanaw sa itong panahon karon. Lisod. Apan kabuton sa Ginoo nga kinahanglan magkinabuhi kita nga matinumanon o matinud-anon diya sa tuang pagpangalagad sa Ginoo. Kung sa may mga butang, mga igsuon nga babag, karong kahaponon nga usahay, wala na tayo panahon na sa Ginoo. Ayun, na-realize ninyo karong hapon. Sa Apostol Pablo, usa ka butang ang iyang ginunguna nga maoy mga butang nga maoy babag sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Mao ito iyang gitanggal aron makapadayon siya ngadto sa unahan. Ikaduha, B. Forget what is behind. Strain toward what is ahead. Ingon niya dinhi, paghikalimot sa nagagi niyang kung pagpalingkamot punto sa akong himo aron makaabot ako sa dag-anan. So na magsunusahay magmuna ta sa tuang pas. Kani adto wa ko nangalagad sa Ginoo. Kortahan man ko. Nahamo achievements. Successful kay akong kinabuhi. Daghang mga butang na maayos akong kinabuhi. Karon na malagad ko Ginoo say naglisod ko ana. Pangutana ba ni mga ay i-compare ang inyong kakahapon sa imong pagpangalagad sa Ginoo karon. Wala ka giluwas sa Ginoo tungod kay dako ka achievement. Wala ka giluwas sa Ginoo tungod kay dato ka. Giluwas ka sa Ginoo tungod kay makasasala ka. Tungod kay giluwas ka, ginakas kahayag, ikinahanglan nga ang katuyuan sa Ginoo kadto mga butang nga kaniadto binilod nila kalimti kadto ug magpadayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Mo na igsoon, ang pagpangalagad sa Ginoo is mo ang challenge every day. Nindot kadagan, hindi ka na adlaw, na kinabuhi kita, ingon ka sa Tuhanon na makahatag o pagpahimuot ka sa Ginoo. Mula kang hapon, pasalamat ka sa tulong sa Diyos. Naghatag kang encouragement karong hapon, pinali ka po sa Panginoon. Usa karong hapon ay sunod ng hope. Noon ta, ang pulong sa Diyos na pinabatian, nilog na ito na may kawang isa na ako sa tagsang hindi ka pagulay. I-medicate ka ito, ikaw kinadunggan kung ikinabuhi. Nagtuot ang pulong sa Diyos karong maparamuna sa akong kinabuhi, kaliwala sa mga problema. Huwag hatag ka natin kung paglaong straight everyday na kita makapadayon kita sa pagkakas. Karong hapon ng soon, salamat kita tungod kay atong church, sa Father's Lighthouse, Church na niya po'y dahil sa
pag-share sa pulong sa Ginoo. Wala tayong ginampo kanunay. Naunta ng pag-share sa pulong sa Ginoo, mga padayon bisan sama nilang ining panahon na live streaming. Gusto mo natin panagtigong apan ato iyang po nga mga alagad sa Diyos, mga padayon sa paghimo ng ining programa. Aron kita mga Kristiyano ma-challenge, madasig iya sa pagkinabuhi. Nga Kristiyanon, samtang nag-aabit kita ni panahon karon sa kalisunan. So, di ato kalitan sa pag-apo ato ang church, kung nagay mga pagkinana atong church, pray na to, kada matagbo, pinaagi sa mga tao, nagawin sa Diyos, sa church. Pray sa ato ang host pastor, na nagkaan sa Ginoo kanunay may panglawas, strength every day. Isa sa mga kapanan sa church, at i-pray nga unta, hindi sila magpaluyan sa pagpangalagad, pagsalig, pagtuloy sa Ginoo. Nani-encourage nila yung kabalingon, pinaan nila sa pagbasa sa pulong sa Diyos, pag-ampo sa kanang panahon. Mora yun ang ato ang imong mga isuot, samtang kita naa, sa tagsitak sa kapananay. Sa karahapon, nag-aatot na sa mga pag-ampo. Kamahal na naging tulig ang pasalamat kami, una-una sa manan sa mga pulong, hatag ka na mo pagdasi, naliwala ni mga panahon karong sa kalisunan. Ginoo everyday sa mong kinabuhi mo sa isang challenge. Okay, sa mong pagkinabuhi matag-adlaw daghang mga sirkumstansya, daghang mga problema, babag sa mong pagpangalagan. Apan Lord, dili ka na mao ang mga butang nga mahimong kamigrasyon nga di kami makapadayon sa pagpangalagan ni kami. Gani sa Apostol Pablo gihimo niya example ng kinabuhi, no, yang pasabot na pagkinabuhi kat Kristohanon sama magdulula. Nagadagan padulong sa nag-anan. Mo sa mga mong kinabuhi Ginoo, samtang kami nagakinabuhi, daghang kami magian ng mga problema, pagsulay, apan nagapasalamat kami. Ang imong pulong nagatudlo kanamo, kanunay kami magapokus diya kanimo, ingon nga amo ang king, ingon nga among supreme, ingon nga among coach sa among pagpangalagan. Kinagtuo kami, na kung kami magatutok kanunay diya kanimo, bisan na yung mga problema, makabaton Japon kami paglaw to kay ikaw man ang naggiya ka namo samtang kami nagkakinabuhi matag adlaw ingon yung mga Kristohanon. Salamat Lord sa imong mga pulong. Salamat sa tubag sa mga pag-ampo. Nagapray usab kami sa among church, ikaw Ginoo magaprovide sa mga pagkinahanglan. Gamitan Ginoo katong mga tawo nga hindi panalanginan dito sa church. Sa mga membro Ginoo ikaw panalangin. Sa tanan usab Ginoo ikaw panalangin mo sa church, ikaw usab maghahatag kanila kalig-on labi na sa pagtuo ug pagsalig na kanimo. No say Lord, di man kayan nga sa mong pagkinabuhi karon na dunay kaluyahon. Kung magatan-o lamang kami sa mga problema, pagsulay karon nga panahon na usay maluya kami. Apan Lord, tudloi kami nga pinaagi sa imong mga pulong, mahimo kaming lig-on, mahimo kami Ginoo nga dunay paglaom sa tanang panahon kinagtuo kami nga imong pulong mao ra gyud magpabilin hangtod sa balay katapusan nga naghatag kanamo ug pagdasig matag karon niya. Pray usab kami Lord sa among host pastor kang Reverend Larry Ilong, ikaw kanunay maghatag mayong panglawas, extra strength, ug gamitan sa Ginoo sa mga butang Lord, labi na Ginoo sa pagtudlo sa imong mga pulong nga ma-encourage kami ng mga tao, imong alagad Ginoo sa pagpadayon sa pagpangalagan. Ibes usab ang iyang tibuok family, mayong panglawas, strength, kanunay Ginoo. Ibabad sa mga pagkinahanglan Ginoo matag adlaw. Dalaygon ka sa mga katapusan. Nagapay usab kami Lord kung kadto ang mga kabanan nga naa sa nagbalatian karon, kung nag-aampo Lord ikaw ginhatag kumpleto, makayo kay tuo kami, ikaw among great healer. Magtugan nga doktor sa mong kinabuhi, magtuo kami, iway mga butang, imposible da kaning Ginoo. Sa karong hapon, salamat sa tubag sa mga pag-ampo ug sa tanan mga panalangin nga imong ginabuo kanamo. I pray Lord nga katong mga pulong nga mong natun-an karon, di na katong labay dawang sa among ikas dunggan Ginoo, apan Lord magapabilin kadto sa among kinabuhi. Among ikinabuhi matag adlaw samtang kami nagapadayon diha sa pagpangalagan kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, among ibalik ug pasalamat diha lamang sa pangalan ni Jesus. Amen.